akong napalit tanan. Okay. Mauni ang among napalit. Hi ka mga nice people. So karon guys, arang sa Juhan na mo nag-prepared sa akong anak kay moadto mi sa Bye Bye Gym kay naami nakita sa usa ka company nga namaligya og mga sapatos, mag-caravan sale sila karon March 14 to March 15, 2022. So karon guys, ang atong oras is 5:45 AM. So maong sayo mi kay nakakita mi sa usa ka advertisement nga mas maayo kuno nga mosayo mi og adto. So kami nagsabot mi 3 AM kuno mi mangmata kay 4 AM ay mga do, pero karon lapas na. So mag-try mi kung kini legit ni kay tulo ka buok sapatos for only 998. So 3 pairs. O tulo na ka parisan. So among ngadtuon kung legit ba ni nga advertisement. So karon guys, mangadto na mi kay kami ang nagkasinabot. So ayan na pansina ang akong mata, ang akong kuan nga bago pa gajud ning mata. So first time ni namo nga manglaag og sadyo kay atong tan-awon kung kini usa ba kini ka legit or scam ba ni, at kung kuan ba tinuod ba jud ni nga legit ba ni nga advertisement sa ni ka tinuod. Tulo ka buok sapatos for only 998. So mao na guys, ato ning tan-awon. Wa man koy mas tuan na lagi. Exciting na lamang nito nasakyan. Walking. Morning. Legit di ay. Boys milk, girls. 42. 45. Ha? Adyo nang kuan. Tanawa kay kanang gamay-gamay. Sira 42. May 42 ana. Abot na gadyo mo dito. 43. Awalin. Nan sa Facebook 34998. Unja sa personal na diri 24998. Naagi hapoy scam. Pag sure. Kuya Jade na. Tara. Na, nakada na. Ingon tulo ka buok 998 sa Facebook. Ha? Oh, selected items. Hoy. Pilion di ay asa man dapit ang wa man nakabutang dito. Ngadto sa Facebook wa man lagi. Ang tulo kay ang katawang kuan mo, nagsorno. Viral lagi na nako. Ako po dong, bayri po ng ako. Pero tulo man injo mo, mag-single price na isa. Mag-single price po ang usa. Uy. Bali, duha 1498 plus 950 single price mo. Diyan ka sa dyan mag-single price mo tawag 550. Abi, kana lang pilion kani Pari na lang Kaniya. Kita na sir. Asa may imo na? Drivers lang. Kani na lang. Sigurado na ginagadagan. Kani na lang. Mo nagduha, ma'am, para pili mo duha ani. Oh, kana. Kani siya, sir. Imo. So 1498. Oh. Diyan ka siya, ma'am, magpili mo duha ani. Oh, sige tari ayon na lang ni. 998. Oh, asa man kani? Up ani, ma'am. Tubo niya po. Kani ang say number ani? 43. 43. Tari lang ani. Diyan kani pwede ra. Ayon na lang. Oh, kaya ayon na lang ni. Sige, ma'am. Okay na. 998 plus 1498. Oh, sige. Okay. Okay mga kanais people, may uli na may diri sa balay. So ang akong anak na upset dito asa palitanan kay ara kuno ko kamarites. Syempre ingon ko dito asa kanang cashier nga di ba?
advertisement sa Facebook 34998. Unya pag abot ti dito 24998. O di ba lahira ang ilang advertisement sa Facebook ja. Lahira pud pag abot mo dito sa gate sa entrance pa lang. Unsa to? 34998 sa entrance? 94. So pag pamili na namo, sige naming pili kay uy, legit man di ay. Legit di ay tinuod nga naa tuwa sila nga tuwa sa gym. So mao Presyo lamang. pero ang presyo lamang na-scam eh. Sa entrance pa lamang 3 pairs 998 sa entrance ang ilang 3 pairs 4 only 998 mao toy ilang advertisement sa entrance. Pag dito na sa sod di lahi na pud to na pud dito ay 2 pairs for only 998. O si syempre okay na lamang gihapon. Pag abot dito sa kanang cashier, oy kini ang nga klase ma'am, 2 pairs 1498. O ingon kay kung usaray imong paliton ma'am single price o kinsa may mo palit sa 1,498 kung usaray imo syempre duhaon na lamang nimo og palit kaysa naman mo palit kag usara ka buok 1,498 so duhaon na lamang nimo. O di ba mao to nga nagsukong akong anak kay nagmarites kuno ko syempre ang reklamo ko dito kay nganong ingana ang ilang presyo di man di tanan ingon kuno selected items pero aray ninduta ang katalastas sa Facebook. O di ba makonvince ka, convincing kaayo ang ilang patalastas dito sa social media. Convincing kaayo ang ilang patalastas sa social media. O di ba mao na ang akong anak na upset kamarites kuno nako. E syempre kinahanglan ta mangutana kay aron po di po sila magpalabig pataka og advertisement sa social media nga magka-convince og tao. Grabe kaayo ang convincing. Okay guys, mao ni ang akong experience. Sa may ika-istorya nga naburo man kag na-upset. O sa may mga ika-istorya sa mga nanay nga sama nako. Wa na lang kuno sa ika-istorya. Uy kaluoy. Okay guys, dito nagtatapos ang ating vlog for today. See you on my next vlog. Okay, bye-bye!